Hello mga gwapa-gwapa, welcome back again to my channel. Yes, murag 1 month na ko wala naka-upload. It's because nabisi kong pangitag trabaho, lisod kayo, ma-unemployed everyone. Mas lisod man din mangitag trabaho kaysa mag-skwela. I realize kay mag-skwela na kay kwarta, kay there is allowance, but now zero balance good. Zero balance sa to ang bank account. So, sa mga wala pa nakasubscribe there, please subscribe. Subscribe on my YouTube channel. So, karon, I will just try this product. Gihatag din siya ni Charissa Alsonado. Yes. Kani si Charissa Alsonado, my classmate. Gapamaligyan ni siya. And daghan kayo siyang mga klase-klase nga baligyan na yung mga sapatos, sanina, labi na sa mga babae. Daghan kayo mga brato, rapagyud kayo. Adto mo sa iyang Facebook account, Charissa May Alsonado. Diba? Ako yatag ang link sa iyang Facebook. Kani siya. Kuan ni siya pampataas og ilong, diba? Gabi kay siya kabutan niya. Butan kay siya nga friend. Murag na-realize niya nga kuan kay ko kanang unfortunate kay ko ba nga nainanian akong ilong. Taas man akong ilong pag side view, pero pag atubang ba murag taas pud kay ang katag. Murag lain siya tanahon ba. Huh? Ay grabe. Uy, ginoo ko 2 inches. Uy. Grabe ba ang kataas de? Tugyapon, tubay to siya. Dili na ako mabasa ang mga mechanics kay in-inject siya guys. In-inject sa motong magbase na lang tani sa picture. Mga picture ani na. Luoy na kay siya kay murag karon sa panigihatag. January or February. So karon pa June na. Karon pa na ako siya na hatagan og hustisya nga murag kailangan na gig na ako siya himuan og video. So mo ni siyang sulod guys, mo ni siyang sulod. Na siya tulo kabuk sulod. So tanaw na to ang instruction ha, kay dili man nato mabasa, so ato na lang siya tanaw ng picture diri. Pinakauna, gamitan siya inanhi. So kani siya nga vlog, igo lang gid ko nag-try aning nose lifter, murag nose lifter, I think murag pampataas og ilong. Murag gid siya ang pulos akong vlog, igo lang gid ko nag-try. Trying this product. So A, B, so ato siyang isulod na lang ilong. Atong E. Wala ko kagets yung ilong diri guys. Yang ilong paana. Tapos, sudlan dayon siya og wa ko kagets. Unsa say pulos ani? Unsa pulos ani? Para asa ni siya? Namang gid siya sa picture guys. O kani pudeng isa. Mo ni siya. Pero kani, unsa ka man ni? Di mo kuno mabasa guys. So kinsay maka-translate dira. Ano na buang? Ano eh? Basin i-ana siya. Ayan ni siya. Okay. Or pwede naman yata direct Sarah. Guys, nitaas akong ilong. Grabe. Nitaas. Uy, kula. Nitaas siya, no? Ang hadlok ito, ani guys, kung na din makuha kakalungat ba? Nagsipan na ba ko ganina? Nitaas siya? Medyo nitaas siya, no? Oh, kagets. Uy. Oh, kagets. Okay ko kagets. Gabi good. Pili mi doon, okay? Ako rin ilong ingon ani, guys.
Comment down below. Try daw na to nga duha ka buhok ang masulod basin day ay hapa mo effect. Kahago ba? O kagets? Ay, tanawa guys. Murag dako ang mga... Murag... Wala changes. Wala. Try na itong isa, bebas. Hindi, inanal. Feeling okay, basin, inanilagid siya, pero tungod lang kay dako kay kong ilong. So, dili kayo makita ang iyang... What you think? What you think, guys? Nita ka siya? Guys, my God. Nakuyawan ko kay... Nisulod na ang isa. Kani siya, nisulod na siya. As in, wala naging ko nahawiran. May gani kay... Gaana naman ako ba eh? My God. Do not try this at home. Kulbaan kay ko do kay... Ako bitaw na sunahunan na kay... Ito man uy, operahan jud ko ani nga kwaon jud siya sa ilong do. My God. Gamay magukay siya oh. Naman day bangag diri sa ato ang... Oh my God, nisulod na gid siya do. Nakubaan kay ko. So man uy, epic fail ka ayo nga. Try this product. Huy, no ko nakadlock yun kay ko to. Dili na ako mag-try as in. So, sorry kay guys, na-disappoint mo sa akong vlog. Wala yun itaas akong ilong na buang na, pero importante, mo ginang kuan yun, mo ginang ingon ni Lord nga, mo ginang ingon nila nga, be contented of what you have. Dapat makontento lang yun kaya kung sa ginasa imo ha, kay awa ka ron no, di ba? Uy, nakubahan yun kay ka. Thank you, Lord. Moto, nahilom na ko ganina, guys, na ano. Ako nung end of vlog, katupko ko na kayo kung sa vlog, wag kayo nanay, nahitabo ko din maayo. Katong mga plano, din ako magpataas og ilong. Be contented. Okay na yata itong mga inject ka nga diretsyo na mo ana, oh. So, thank you so much, guys, for watching. And, comment down below, what thing would I... Samok, ganun kay English ko. Ansa na po isulod na ako nga i-try nga product. So, basing plano ninyo magpadala. So, go, padalin ako ninyo mga products. Then, akong i-try para atong himuan og vlog. So, kani siya, medyo fail siya sa ako. Okay. Dako, magugkay kong ilong. Dako, kung kayong bangag ba. Marag, nisulod yun siya. Grabe yun. Nisulod yun siya. Di maayo. Nagtanaw ko tutorial guys sa YouTube and nasulod na ako ang duha.
Fortunately, pero wala ka baguhan. And I can't talk that much. Murag, wala na bag-o, guys. Pero nato sa iyahan, murag ni taas gid ang ilong. Feeling na kay tungod kay dako kay kog ilong. Tanggalan na to kay murag ako kulbaan pug ko. Feeling na kay mogana ni siya pag mga gagmay ilong. Okay, murag wala na mag-i-chance nga ako kay dako magkay ang burot dari o. Murag nahago gid kay akong ilong ba, murag hago kay siya sa iyang kadako. Diba? Taas siya ang ilong, taas. Pero yaka ang ikaw bangag na mo ang yun sa managhimo. Ay, pasalamat din ko ni Tyron. Thank you so much, Ty, sa icon for myself. Charot. Na ko'y murag logo kay... Thank you so much, Ty Moto. Nakita niyo akong intro. Nga nice na kaya akong intro, di ba? Thank you so much, Tyron, for the picture, for editing my face. Bahalag, naglisod kay Kakay. Dahil kong pimples, but ano lang ko nga, wala na mga pimples tayo. Uy, kay... Si mahago ka ba? Baga na ba, nalibot na ba yun sa una oh. Basta hago kay kapag kahuman. And that's it guys. Thank you for watching. Bye. Bye mga higala.